Nanay Minda, mayong adlaw, live ka karon sa People of Oroqueta nga channel. Sa mong nasayran, manawagan ka. Pero before ana, pwede ba ka magpaila-ila? Kinsa si Nanay Minda? Dos Minda, Wabinga. Gabihan. Pilay edad ni mo, Nay? Nang iti. Atong, kuwan mo ko. 70 ng tao. 70. 70 ba to? 64 no? You are 64 na, pila? 74 years old na. So, Nay, basa na mo ang about nimo nga, ang about sa imo ang kahimtang ba? Unsa may imo ang kahimtang judi ay base sa atong initial diri, wala na daw kay pamilya, mga anak ug bana. Wala ang ibana sila. Patay na sila. Oo. Kumusta man ka karon, Nay? Maura gihapon. Way bana. Way ang mga anak wala. Sa imong kahimtang karon, unsay imong gusto ipanawagan sa atuang channel sa People of Oroqueta? Gusto na ko nga ipakuan akong balay, akong mga kuan wang kabutangan, wala na ikaw kuan na ano balay. So ang problema nimo karon imo ang balay. Oo. Sa atong nakita no, ang imo ang balay, ang atop na hugno na. Oo, lagi. Dayon ang imo ang gihigdaan diri na lang ka sa salog. Salog. Lingkuranan ang kuan. Unsay panginabuhi nimo, Nay? Manglaba. Manglabas og isda Isda diri lang. sa Kanubay, Oroqueta. Pila naman ka tuig, Nay, nga ikaw nag-inusara sa imo ang pagkinabuhi? Mga kuan na. Dugay na ko nabalo doy. 19 Busa itong bulanan ako nabalo ko. Sobra na ka, pila ma'am? 15 man tingali. 15 ka tuig. Sa imo ang pag-inusara, Nay, giunsa man nimo nga pag-survive sa imo ang pagkinabuhi nga nag-inusara ka sa imong pangyadaron? Naglabas ko dong. Nangisda ko. Wala Kung isda kaso, mo food. walay isda, wala kay Wala. panginabuhi, asa man kag pagkaon uban pa ana? May mga bugas na ko doon. Yung mga hatag na kong bugas na rin doon. Lagi. So ang imo ang gusto karon nga ipanawagan is ang imo ang balay. Balay na ko. Unsa may pwede ba nimo masaysay ug unsay kahimtang nimo sa imong panimalay di ay? Ang panimalay na ko, ingani akong panimalay na nahugno, nagahapit. Hapit ng mahugno, nagihapit. Lagi. Pwede ba nato sudlon? Pwede ba nato lantawon ang imo ang panimalay ug unsay imo ang kahimtang? Oo. Sulod ta. Sige. So mao ni mo ang panimalay na Mindanao, ang atop nahugno na. Oo, mahugno na yun doon. Dayon wala na kay pamilya, wala na bisan isa wala na joy anak nga nabilin sa imo Wala namatay jud sila pilam Namatay. sila ka buok. Duhara ka buok doon. Unsay gikamatyan nila? Dito sa Davao, sa Manila, na nalumos ang akong anak. Dayon ang isa Ang isa mo na kuan sa kanang high blood bitaw. then ang imong bana na unsa man? Namatay gid siya doy. Unsa pay gikamatyan niya? Kinagdaot to siya. Ah. Lagi. Sige, unsa nga sakit ana? Nagsakit sa typhoid kanang sa kuan bitaw. Waiter unsa man? Kanang Sa liog, unsa man? kanang sa kuan bitaw. Sana. High blood. High blood gyapon. High blood doy. So atong sudlon imo ang balay, atong tan-awon. Sige dong. Asa man ka muhigdaan ni nga area? Daraan na. So, ali, ubanta. Ubani ko sa imong panimalay nanay. So, kaninay, mao ni imo ang higdaan. Lagi. Ani ka sa salog. Di ko sa lugdong kay mahugno man ang Ay, murag, labas mahugno no gabok na gyud. gabok na dong. Wala kay kurente pod ani.
Wala dong, nay, sad ako dong, oh. So unsa may mo ang ginabuhat po diri nay? Nabay mga silingan nimo nga mi tabang, mi hatag og ginagmay ana Kanas yung, oh. si Kuya Jongjong. Oh. Manay mutabang na ko yung, sir, kuhan na ko. Manay sapitaw na ko. Naapog kay CR ani. Naisiat dong. Pero sa atong nakita anay no murag mahugno gid no, murag kabuk na kayo ang area din ang imong atop nahugno na pod. If mag-ulan, asa man ka unsa may mo ang Mag-ulan dong, buhaton kung mag-ulan? mag-ulan ganit, muturo ani, magpayong. Magpayong ka na kung gabi eh. Abot lang ka, kay magpayong lagi dong. So, sa imong pag-inusara, no, kay ang imong mga anak, ikuha naman gid kahitasan. Oh. Imong bana pod, ikaw na lang jud isa. Oh. Then, ang imong ang trabaho, Manglabas labas lang. og isda, manuroy, ana. Oh. Ug walay isda dong, Pila pod, kasagara imo ang income, ana. magsuroy ko, mga 5 kilo. O 5 kilo, kaato na ko. Maglakaw ko, magdala ko 5 kilo. Sa imo ang panudan, uban pa, kung walay isda, wala kay kauno. Wala agad dong. Sa imo ang health na yun, kumusta man ka? Wala ba kay mga gimintin pod nga tambal? Wala Wala ba man. kay gibatis lawas? Wala po, puro buyag po taon dong. Unsa may imong ikastorya karon sa atong mga nananaw kung daghan mo yung view nimo karon kung base sa imong kahimtang unsa imong ipanawagan nila unsa imong pangayoon nila unsa imong Mga yun, ako, mahiluna na akong balay dong. Sa man yung balay na ko dong, wala may panana dong. sama sa unsa man unsa imong pangayoon Mga sin, mga kuan ana, mga siminto, anong kuan ana ba? Oh, siminto na oh. unsay pinakalisod nga imong naagian karon ma'am Ang lisod yun ako, may kani akong balay nga pagka kuan gyud walay mga kuan gyud way mga katulugan. so sa atong nakita ani ka matulog ra Oh, ani dong. unsa man ning mga gipambutang ana Salog. mga ukay-ukay na pero unsa man na salina nga unsa man na muna imong suoton Dong sa dina na dong kay putulo man na dong oh. so na ay tulo Oh, dala oh. di na pa joy buslot Dala oh. Oh, kana oh. Oh, kana dong. delikado man ta nila kung naay baksan or naay unsang mananap ani kay Bakta. wala na taanig ka na bitong murag tangkal ba ana So man na. ang imong tubig uban pa asa man ka Magkuk ko siya na. Nang dung Makabo pa jud ka? Magkabo ko. sa imong pangidaron ikaw pa mo alsa ikaw pa mo Pagyo dong, magilain dong. sa pagdiga mo ikaw gihapon Puro gihapon. grabe man pud imong kahimtang na yun no sa kawaladon ikaw pa gyud naginusara Puro gyud dong. unsa may imo ang pangandoy sa imo ang kinabuhi na unsa may imong wish Ang kinabuhi na ako dong, mataron ako pagpuyo dong. Lagi. Kay, kuan mo na, nagkuan mo ko din sigod. Nang muri-muri bitaw nga nang ako rin ninabuhi, akong pamilya, ako pamilya doy. Namatay na akong bana, namatay akong anak, ako pamilya. sugod atong nawala imong bana og imo ang mga anak ma'am niabot ba sa point sa imo ang kinabuhi nga nganong nainaani man nakapangutana kag yung ana unsa imong gibati atong mga panahon na nga na-realize nimo nga ikaw na lang isa Nagbati na ako lang dito sa rawag, yulain. sa may imo ang gipangayo sa Ginoo luyo sa kawaladon og sa imong pag-inusara Ginoo, pangitaan tao ko, mga balay tao Ginoo.
So ang imo lang yung wish kay balay. Ha? Balay lang jud nga di na ka mag-agwanta ning lagi. imo ang kahimtang ani karon. Lagi doy. Aside sa balay mga pagkaon uban pa na. Pagkaon ako, magkanay na basta sulod sa akong pamilya, ako pamilya ni Dong, kay namatay ba itong anak na ako doy. Duha ray anak na ko Dong, namatay pa yun Dong. Duha ray gud sila namatay yun. Sa naa pa sila unsa may mga trabaho nila? Sa trabaho atong isa ka anak nimo o atong isa pod. Sa nagpuyo sila na ko diri, kuanto siya kanang ato sa parang sa gani na Manila. Dito sa Manila sila. Dino sa may trabaho nila. Naasa kuan mga gobyerno, gakuan dito. Namatay gud siya doy. Mao ba? So Oo. ikaw na lang jud naginusara day karon no. Salamat po ta ni Kuya Jong kay siya ang nag-message namo about sa imo ang kahimtang. Oo. Nga nanginahanglan jud ka og balay nga Kailangan gyud ko Dong. mapuy-an. Puy-an ako balay Dong. Pila na makakatuig nga nagantos aning panimalayan nanay? Mga napulo na katuig ay. Dugay na gid pod. Pero salamat das Ginoo kay naka-survive jud ka. Lagi. Gi buligan jud kas Ginoo, gitagaan kag kusog bisan pa umaing panlawas. Oo. Sa imong pangedad nga 70 kapin, Oo. wala jud ka pasagdae sa Ginoo. Oo. Usahay nga Ang Lord in tao ka sa pasamgada ko Dong. usahay makaingon man tuod tag ano inani man no, pero ang tanan jud na inaagi katuyuan ang Ginoo. Lagi. Gituyo nis Ginoo kay aron the more ka mosalig Lagi. sa Ginoo nga bisan sa kawaladon ato gyapon siyang pasalamatan. Bisan sa mga ingon ani nga pangitabo kay Sige. ang atuang kinabuhi wala man gid tayo mahimo kung wala jud ang Ginoo. Lagi. Muna nga salig lang gyapon sa Ginoo nay dayon naray mga tao nga anda mutabang sa imo. Ang imo lang yung gikinanan karon is kaning imong panimalay no nara jud ka ni ga igda aning Ani ko. hadlok biya ni nay ug muhugno dayon Mahaglo. wa ta ka bagod sinas ilawom ana. Lagi Dong. Sa imong mga sanina na ba kay mga sanina pod? Napad. Sanina na ko Dong ka na oh. Dara oh. Wa man pilo. May mga sanina na ko Dong. Wa na nga pilo ang sanina. Dara oh. Kinsa may nagpatukod aning balayan ay nga sa ginagmay nga pamaagin ay kahoy na ay amakan. Kinsa may nagpamugna ani? Nagbalin ko ani, nagbila ni kung katong kuan ani, ang nagtukod ani si Jose. Kinsa man na siya ni? Purok nga officer Purok ba? officer. Oo. Pero kaning yuta dili ni imo. Dili doy. So kung bawion is tag-iya wala na pug kay puy-an. Wala na po. Lagi no so karon na ikaw na lang jud naginusara ka ubas imong mga silingan. Oo. Salamat pud tas mga silingan na ituod no nga sila po yung nagbantay nimo. Dagang gamahal nimo din ay. Lagi. Bisan og wala na imo ang bana, wala na imong duha ka anak, ikaw na naginusara aning payag-payag nato. Naapoy mga ing kuan jud ay po nimo no. Oo. Pero ang imo lang gusto karon imong wish nga matabangan ka Oo. na ay mga Ang gusto na ako Tao doon, nga. tabangan di ko anin akong pamuyo dong. ayaw lang give up na ha. Salig lang jud sa Ginoo. Salig lang sa mga igsuuna nato nga andam pod mo tabang. Nara lagi na naray mga tao nga gamiton sa Ginoo para matabangan ka sa imo ang kahimtang karon. Ako na, kuan na dong oh. Kani unsa man ni? Unsa man ni sila? Mao ni ang imo ang Mga kuan na ako. pang unsa ni tubig ana diha ang Wala tubig ito dong. wala tubig so magkabo na pug kaon niya para Oh. butang nimo ani. Ito dong. Nya bugat man.
sa atong nakita jud. Gikinahanglan jud nimo nay nga tabangan. Lagi no. Kay ang imo ang kahimtang karon di jud lalim. Wala ako mga anak, may bana. Duhar ako mga anak dong namatay pag yun doy. Silang nay naray mga tao nga mutabang nimo, ha? Oh, sige So, dong. unsa may last nimong mensahe nay kay kami mo padangat pud mi sa amo ang itabang sa imo. Oh. Unsa may imong last message para sa ato ang mga galantaw ani nga live karon diri sa Canubay, Oroqueta City. Anong mahilo na ni ang kumapamuyo dong. Mahilo na ng paano ko. Yung pamuyo na ko dong. Makuan ning balay na ko dong. Maora na. Oh. So, mga viewers sa People of Oroqueta, kita na mo sa iyang kahimtang. Maora niyang gipuy-an. Gamay nga barong, sini, kamalig. Uy, gabok pa jud o, kadungog mato, murag yung ligti. Dayon, anytime, pwede jud ni mahugno. Kaya nahugno na gani ang atop. Lagi. Unsaon na lang kung mahugno ni, mahugnoan si Lola. Nahugno na gani ng atop, ana o. Lagi dong. Oo. So, ani na lang ni kutob sa amo ang pag interview ni mo, nay. To Tabs Jaina, yes, makakarating kay nanay. Sige dong. Naay mo hatagpod karon nay. So, salamat mga viewers sa People of Oroqueta. Ampo lang unta pod mino nga maintag ibalik sa Facebook ang amuang monetization para makatabang nigbalik sa mga tao kay as of now mga ka-people gid-banned mi ni Meta 4 months na wala jud mi sweldo ug katong previous nga to nga mga videos uban pag gi-delete gi-close tungod sa mga copyright violations na nga kani ani nga atong pag-vlog mga ka-people wala jud amo ani sakripisyo lang gyud ni amo bisan pa na monetization or wala mutabang man jud mi ka-people sa mga ginagmay na lang ang mga pamaagi pero sige lang ang ginagmay mo dako ra jud na kung kitang tanan magtinabangay. So, ka-people, kami po, in behalf sa People of Oroqueta, this is Janjan Lim, your ka-people ng bayan, padayon nga, mangita og mga inspiring stories, mga stories nga makahatag na to tanan og kabuluhan, stories nga makahatag na to tanan og inspirasyon, stories nga kitang tanan madasig diha sa tong pagtuog, pag-alagad sa Ginoo, o bisan pa sa mga tao. So wala na tayo tayong mga ka-people kay mag-prepare pod mi para pod kay Lola. Salamat kaayo and God